Good evening mga kaboy school. So another video na po ang atong buhaton karon no. So magluto ta karon og gisadong ampalaya plaste. Joke lang. Ampalaya nga Bisaya mga kaboy school nga gisibakan nato karon ng baboy nga gikan sa merkado. Matik na kalahari mga kaboy school no. Kung ganiya ang atong mga paraphernalia sa mga kaboy school. So mo na tong cooker. Para mga kaboy school ug duwa gidunod at sibuyas, kapupay, gidungan na. Nagdilag na mantika mga kaboy school.